Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpabiling pulong mo, dili mausap saan mo, nga ako dadon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabato ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, nagtudlo sa tanan, katawhan mo giandam. Wa na'y laing bayan pa, ang Biblia kumpleto na, nga akong buhing giyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo nabuhi ko. Way makalabaw talimonso, way makatupo sa ngalan mo, Diyos.
walay kapain na ang dalan nagitan. Sagong mamo Ginoo, nakitaan mo ako, gibago mo, gipasaylo mo ako. Dahoyan ko Ginoo, gilion mo ako, kalisdanan kasakitan, gitabangan mo ako. Wanay rason pa Ginoo, nga mobulan ako kanimo. Dada ko, ikoyo ko Ginoo, nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo pon ako Ginoo. Wanay laing kong gitingoha, ang saad mo maangkon ko, sagong mamo o Dios kagsao. Laba kong gitingoha, nga ikaw baan puyo sa dughat ko, kuyogan mo ako. Hingpit Ginoo, nangandoy ko ng kakson mo, bukuan mo sa kasa mo, presensya mo pon ako Ginoo. Manay laing kong gitingoha, saan mo maangkon ko sa ko, sagong mamo o Dios kaksago. Amahan na mo nga Dios sa makagagahong, salamat sa imong pag-atiman. Salamat Amahan sa imong paghatag ug kadaugan, panalangin. Kanunay mo kaming gibistihan, padayon mo kaming giatiman, gipakaon. Walay nakulang ka namo. Imo kaming gitagaan og maayong panahon. Imo kaming gipasinati sa imong gugma, sa imong pagkamatinod-anon. Usa niya kami aron pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagdahay kanimo Amahan. Niya kami o Dios aron sa pag-awit sa mga pagdahay alag kanimo o Dios. Niya kami o Dios aron sa pagpaminaw kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat sa imong pagkamaayo ka. Salamat Ginoo sa walay hunong nga pag-amuma sa among kinabuhi, sa imong pagligo ng pagdasig, pagtudlo sa matag usa. Ang imong pulong naghatag kanamo kadaugan, ang imong mga mensahe naghatag kadauga kalampusan. Ang imong mga pamaagi o Dios naghatag og kauswagan sa matag usa nga nagkinabuhi sa imong mga mensahe. Padayon mo kaming giblas, padayon mo kaming pagigsultihan, padayon mo kami nga ubanan giyahan sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Mayong gabi, mayong pakiguban na welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa matag usa og kuyogi ko sa pag-awit, sa pagkanta niining ato karon nga panag-uban og pagbalik no sa ato ang live, ang pulong mo kinabuhi ko. Pila ka buntag, pila ka gabi wala ta ka live mga kaigsunan tungod kay na ako'y gikinahanglan pod nga gibuhat nga pagpangandam pod sa unahan pong mga buluhaton alang sa atong pag-alagad sa atong buhing nga Dios. Daghan na nga mga nag-chat, nag-message, mga kaigsunan nga wala nako matagaig panahon og niining mga tagnaa siguro makahatag na gyud ko og pag-reply no sa tanan nga mga nag-message. Dunay mga na-replyan nako pero dili tanan. No sa pagtuon o pagkatuon pagbasa sa pulong sa Dios nga inyong nagkatuonan diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dili na to kalimtan mga kaigsunan ang pulong sa Dios sa matag usa nga nag-alagad sa iyang ngalan.
Awit Makalangit, kasulatan. Katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang isgutan, daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini kunutunan, matod nila kini makakuha. Ako kining gitunan, tibuok kasulatan, akong nabantayan, ang akong kausaban, sayop di ay sila sa ilang gituuhan, kay akong nasaksihan, ang nagbasag kasulatan, nakabato kabaguhan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus maoy sentro sa maong pagtulunan, kung imo kining tuohan, maangkon mong kaluwasan, wala laing pangalan, makahatag kanimo kaluwasan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Importante gyud mga kaigsunan, masayod gyud ta sa mensahe sa Dios, ug ang mensahe sa Dios naara gyud na sa Biblia. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Labi na gyud sa ato ang mga listener, no, sa ato ang programa. Pinaagi sa ato ang FM station 11.3, maayong gabi, maayo nga pagpaminaw. Ug sa tanan nga mga kaigsunan nga naghatod na diri sa ug mga mensahe diri sa ato nga programa, alang nga mga nakasud na, no, katong mga nauna og mga nihatag og mensahe diri, murag dili na ko mabasa kay nasapawan na. So sa ako rang maabsan og pagbasa mga kaigsunan, maayong gabi, maayong pagkaiguban ni Soledad Eva Busa. Amin, salamat sa Ginoo. Maayong gabi Pastor Gideon, namati ko diri sa akong balay. Oy, maayong gabi, maayong pagkaiguban ninyo diha kauban sa imo ang Pinoy-anan. Maayong gabi ni Lorena Ocurion. Hi, good evening Pastor Gideon and to all viewers. Shout out from Apostolic Ministry for Christ. Oy, maayong gabi, no? Maayo nga pakiguban, dalaygon ang Dios. Oy, dalaygon ang Dios mga kaigsunan. O maayong gabi. Maayo nga pakiguban na ilabi na sa ato ang ilabi na sa ni Rosa Chain. Maayong gabi. Ato igsuon nga nanukad sa Taiwan. Maayong gabi, matod pa. Hello Pastor.
Mayong gabi, kumusta mo diha og ni Pastor Russell? Salamat sa Ginoo nakabalik na kag live, Pastor. Imingaw namin nimo, Pastor, kauban kanamo sa among mga pagampo. Kung naa ka extra oras, lihog patukar kanta, tapat kailan paman. Okay. Tapat kailan paman, matod pa daghang salamat, Pastor. Ang Ginoo mag-uban og magpanalangin kanimo. Tapat og kailan paman. Ako ni nga pangitaon diri, Sister Rosachi, no? Sa ato nga programa pulong mo kinabuhi ko. Tapat kailan paman. Sige. Tapat kailan paman. Ato ni nga tagaan og pagtagad. Diri lang sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Ato sang hulat-hulaton kay murag ni hatag pag mga komersyal kining mga awit bitaw nga gipangbutang diha sa YouTube, murag na agi mga komersyal, dili kay mura na agi komersyal, no? Tapat kailan paman. Kumpos ni Pastor Luis Boy Boldumaro. Ay mayong gabi, mayong pakiguban, mayong pagpanihapon sa ato ang mga listener sa ato ang FM Station 101.3. Salamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin kita, sasayawan kita. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Matod pa diri ni Lorena Ocorion. Request ko, Pastor, kanta tanan tribo. Magadaig. Oh Diyos, lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin kita, sasayawan kita. Sa presensya mo ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Solidad Ibabusa. I'm watching from Butuan City. Mayong gabi. Mayong pakiguban ni Felix Dapar Lumod o ni Florita Di Guzman watching from Dubai. Thank you kay nakaabot kog sa imong live. Ay, kumusta mo dias Dubai? Mayong pakiguban ni Arlene Namo Kulig Aligado. Mayong gabi, Pastor, sa tibok nimong pamilya. Request kog awit makalangit katauhan magpadasigon. Thanks, Pastor, and God bless. Watching live here in Sheraton Negros Oriental. Ang atorong hisgutan mga kaigsunan sa ato karong panag-uban unsaon aron makalingkawas sa kalisod ug unsaon aron magmalipayon ang kanabitang pagkamalipayon mulungtad, unsaon aron ang pagkamalipayon or kalipay mulungtad. Nindot kayo nga ato karong paghisgutan mga kaigsunan nga naghisgot ni o nga mga pamaagi nga gikan gyud sa Dios nga kung daay mga nagkalisod gusto sa Ginoo makalingkawas kas kalisod nya ang atong hisgutan karon ang mga pamaagi sa Ginoo nya kung naay nagmalipayon diha kinahanglan ang imong kalipay dili pulihag kaguol, kinahanglan mulungtad bitaw hangtod sa pag-abot sa atong Ginoo. Mao ni ato rong hisgutan og mao ni ato rong katuonan mga pamaagi sa Ginoo nga gikinahanglan natong ma-apply samtang buhi pa ta sa kalibutan. Mayong gabi ini Dona Dakyado Tabuada. Mayong gabi ini mo diha Sister Dona. Mayong gabi ini Florita Di Guzman og ni MG Vlog. Mayong gabi ini mo diha MG Vlog. Hinay man Pastor. Mao ba? Hinay man Pastor. Murag kusog man diri. Sige basta kay ako aning gi-check up murag kusog ni diri. Wala nang hihigit pa sa iyong pagmamahal o Ama, pagkat ikaw ang Diyos na dapat kailan Sa akong nga monitor okay raman. Okay ra gyud no. Matod pa diri ni MG Vlog, Pastor. Prayer sa ako ang pamilya always safety labi na sa Ilaha Jesus reigns this coming Sunday. Sige.
Si Pastor Carmen Mahilong Badigi, maayong gabi ninyong tanan. O kanimo Pastor Gideon, Pastor Russell, kumusta mo? O saligi okay ra gyud mi dire. Maayong gabi po ninyo diha Pastor Carmen og ni Brother Toto diha sa Sudlon og ang imuhang pamilya mga kigsunan diha. Good evening. Maayong gabi matud pa amping mo diha. Walay ulan diha. Wala gyud ulan dire. Si Ana Rose, matud pa, good evening Pastor, watching from Pulumulok, South Cotabato. Oy, maayong gabi sa atong mga kigsunan diha sa Cotabato. Kumusta mo? Ang Diyos magpanalangin ninyo diha. Maayong gabi ni Vilinario og ni Rodelin Arbarques. Maayong pagiguban ni Login Tanglangit. Good evening. Katong mga nag-message na nga wala na ko mabasa, hala, pwede rin ninyong kanang i-resend para akong mabasa diri sa atong panaguban. Awit magalangit tanang tribo, diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Magasimba diha kanimo, O Diyos, kami tanan mag-aawi diha kanimo, O Diyos. Kinahanglan gyud mga igsoon mag-aawit amo nay usa sa angay gyud natong kana bitang lifestyle, kanang pag-awit o pagdaig sa atong buhi nga Dios. Mayong gabi ni Ria V. Amante. Mayong gabi Pastor Gideon, watching here in Tanhay City. Ampingan mo kanunay sa Ginoo Pastor. God bless kanunay. Salamat kayo sa inyong prayer, dear Ria. O ang Dios magauban, maghatag ninyo kadaugan, kalampusan sa inyong pagpaningkamot des pagtungha. O giyahan mo sa Ginoo. Mayong gabi ni Marlene Garganera. Mayong gabi Pastor, watching here in Dawin. Mayong gabi sa itong mga kigsunan dis Dawin. Amurag maihap lang ko nakaagi kong Dawin. Nakahunong sa Miss Dawin. Mayong gabi ninyo diha. Kumusta mo dis Dawin? Maayong gabi ni Lia Jean Tahan Langit. Maayong gabi Pastor, og sa tanan dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo Pastor, naka-live naka watching og naminaw from Mando Imbatog Baungon Bukidnon. Maayong gabi sa to mga kigsunan Dios Bukidnon. Si Rosan Pisangulo, matud pa, hello Pastor, maayong gabi, kumusta? Pwede request makalangit tupang ligaw. Sige, ako rin kuan Sister Rosan ako rin i-save kung naapay oras. Kunya, salamat Pastor and God bless from Qatar. Sige, ampingan mo sa Ginoo Sister Rosan. Si Armando Torino, si Jeter Saginsa, maayong gabi Pastor Gideon, watching from Tigaon, Camarinesor. Maayong gabi ninyo diha. Kumusta mo diha sa Camarinesor? Si DJ PDD, usama ni murag nagkamuyikit mo ko. Bag-o man ta kog paniyapon. Lisura po ni pagbasa ni ubang mga no. DJ FD Fortuna Donaire, mao ba pagbasa ta na ni Amatod pa diri, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat kay naka-live nagjud ka. Now Pastor, nalib ko sa GC kay nahack akong account. Mao ba? I-chat lang mo niya ako kung ganahan kang mo balik si Edmond Malid, maayong gabi Pastor, watching from Davao Occidental. Si Juliet Abasia, maayong gabi Pastor, og sa atong kaigsunan. God bless Pastor, request kog awit pagkalangit dili dili ba may kinutuban. Salamat. Ni dili ba may kinutuban. Si Julito, matud pa, maayong gabi sa tanan dalaygon ang Dios. Oras sa itong programa alas 7:26 na sa kagabion. Unya akong andamon ang inyong mga awit makalangit dire para ato aning mapatukar kung doon na pa'y oras human sa atong pagisgot sa mga pulong sa Ginoo.
Simbahon ka sa walay katapusan. Nindot kayo ang mga mensahe sa awit, mga kaigsuonan. Ang atong pagsimba sa Ginoo wala gyud katapusan. Kana kung ikaw ug ako makasulod sa iyang balaang puloy-anan. Aron makasulod gyud ta sa balaang puloy-anan, magkinabuhi na tanda ang balaan. Kay ang puloy-anan sa Ginoo balaan man. Walay makasulod ditong tao nga nagpuyo nga hugaw. Muna nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, gitagaan ta sa Ginoo chance nga makapangandam sa panahon nga siya mobalik sa kalibutan aron kita iyahang malalin sa iyang gingharian. Ang ato karon nga paghisgutan, mga kaigsuonan, naghisgot kini sa pulong unsaon mawala ang kalisod o unsaon sab ang kalipay mo lungtad. Nindot kayo ni nga maong mensahe, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Tungod kay naghisgot ni sa gitinguha gyud sa tao. Ang atong kinabuhi sa kalibutan, mga kaigsuonan, nanghandoy gyud nga magpuyo nga malipayon. Malinawon. Labos sa tanan, mga kaigsuonan, dunay katagbawan. Atong hinumduman, mga kaigsuonan, nga ang pulong sa Dios hingpit na daan. Hingpit na siya. Igo na. Nga mulid ka nato sa gikinahanglan nato nga magpuyong malipayon. Nindot biyak gyud kaayo nga magpuyot ang malipayon. Purtig yung nindota. Matud pa sa atong mga kaigsuonan dito sa Negros, Pastor, purtig yung nindota. Ang uban pod mo gamit biya pod ng pulong purting nindota. Ang uban pod pirting nindota, no? Ang atorong hisgutan, mga kaigsuonan, diha sa Santiago Kapitulo 5 bersikulo 13. Kanarang usa ka bersikulo atong tutukan. Kay mao nay bersikulo nga naghisgot sa duha ka pulo nga ato karong hisgutan. Ingon dinhi Santiago 5:13. Kung may nagkalisod-lisod kaninyo, pampua siya sa Dios. Ang nagmalipayon paawitag mga awit sa pagdaig. Mubo ra nga mensahe, mubo nga bersikulo, pero taas kayo ni siya og kana bitang pamaagi aron makalingkawas tas kalisod. Aron ang atong kalipay mo lungtad. Now atong kinabuhi, mga kaigsuonan, atong hinumduman duha ra gyud kapag bati. Puno sa kalisod, puno pod og kalipay. Sa libro sa Santiago, mga kaigsuonan, dinhi gitudloan kita unsaon sa pag-atubang sa duha ka realidad kaayo nga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Nga matud pa dinhi sa atong gibasa, kung may nagkalisod-lisod, pampua siya. Kung may nagkalisod-lisod, pampua siya. Unya, ingon pag yun diha, mga kaigsuonan, ang nagmalipayon, paawitag mga awit sa pagdaig. Ang ako ning gihimo, mga kaigsuonan, nga tema, naghisgot siya og unsaon aron makalingkawas sa kalisod. Og unsaon aron ang kalipay mo lungtad. Ang pulong unsaon nagkinahanglan og mga idea, mga pamaagi para tinuod gyud ta ang makalingkawas sa kalisod. Og kung doon na may kalipay, nindot kaayo nga mulungtad. Dili maayo, mga kaigsuonan, nga magmalipayon ta, kalipay pertirang mubua, nya taas ang kaguol. Mura ba og kanang malipayog uska oras, pero 11 ka oras ang kaguol? Ang tinuod, mga kaigsuonan, dili kalikayan ang kining pulong kalisod. Dili pod permanente kining pulong kalipay. Dili man tuod sa permanente, pero gitunguha dinhi, mga kaigsuonan, nga makakat-on ta sa pagkinabuhi diha sa
pagkamalipayon hangtod nga moabot si Jesus Christ. Siguro maingon ang uban, lisod siguro kaayo nga mulungtad ang kalipay kay naa magay mga problema, naa magay mga pag-antos kasakit. Tinuod mga kaigsunan nga imposible na to nga kana bitang balansihon sa atong pagkatao. Nagyoy kana bitang kaguol. Pero mas maayo siguro nga kung doon na may mga kaguol, mas taas ang kalipay. Dili kay usar ka oras ang kalipay, taas kayong kaguol. Ang kalipay mga kaigsunan siguro mo ingon ta nga mulungtad ba ang kalipay? Kanang kalipay muhimo ba nga pwede ba siyang mulungtad hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus? Kung imong tan-awon pod ang Biblia mga kaigsunan, doon na say mga gipakita nga mohatag yun og posible nga mahitabo ni sa kinabuhi sa tao. Niadtong mga tao nga tinud-anay nga nakaila sa Dios. Niadtong mga tao nga tinud-anay nga dunay pagsalig sa Dios. Taliwala sa kalisod, tiwala sa balatian, naagyapon ang kalipay. Kana kung kaantigo kang mudawat. Sama ni Job. Si Job nga kaigsunan kung imong lantawon, tinuod na asay kaguol, na asay kasubo. Pero sa iyang pagpamalandong imong makit-an sa iyang kinabuhi nga taliwala sa kalisod. Nihari ang kalipay. Sama sa kinabuhi ni Joseph. Siguro sa atong kinabuhi kung kita pa'y nakasinati ana makaingon ta nga dili ta maugmaan. Kana kon ang atong kaugalingon mo'y atong paminawon. Kana kon ang atong tawhanon mo'y ato ang gamiton. Kung ang ato ang pagkatawhanon mo'y maghari, natural, maingon gyud ta nga pastor siguro dili na ko maugmaan. Paninumdumi, walay pagsulay, walay kalisod, walay kasakit nga dili ka sa Dios tabangan. Walay pagsulay mga kaigsunan nga kung imong lantawon pasagdan ka sa Dios. Dili ka pasagdan sa Ginoo. Sa panahon nga adunay mga pagsulay kalisod mga kaigsunan ang ato ang pagpuys kalibutan, hinumdumi ang atong Dios dili siya malipay nga magtan-aw kanay mo kanako nga magpabilin nga magpuyo nga masulubon. Mahinungdan ikaw ug ako gi hatagan og mga idea pamaagi sa Dios nga yang gibilin dias balang kasulatan nga ato karong tun-an mahitungod niining duha ka klase nga kahimtang sa tao. Ang giingon dinhi kung nagkalisod-lisod ka ato sang hisgutan kining pulong nagkalisod-lisod. Daghan nga mga bahin sa atong kinabuhi diin ta nagkalisod-lisod. Siguro moingon ta nga kahimtang lisod ang pagpangitag kwarta, lisod ang pagpangitag trabaho. Na ay trabaho pero dili muraba og kanang tig-deliver kas kwarta. Nagtrabaho ka, mudawat kag kwarta pero ihatod ra pod nimo ang kwarta, murag dili bitaw mo puyo sa imong kamot. Naagyod ang pag-antos ng kalisod. Daghang mga kahimtang sa kinabuhi sa tao nga diin nagkalisod-lisod. Siguro ang uban nagkalisod-lisod sa relasyon. Lisod ang ilang relasyon sa ilahang magtiayon. Lisod ang ilang relasyon sa ilahang pamilya, sa ginikanan, sa igsuon, sa mga parente, sa iyaan, uyuan, pag-umangkon, uban pa. Lisod kayo ang pagtukod og relasyon. Siguro ang uban mga kaigsunan, nagkalisod sila tungod kay naa sa pisikal nga problema. Nagkalisod tungod sa panghuna-huna nga problema.
mental health. Daghang klase nga kalisod. Og kini ato nang naagian sa kadaghang panahon. Kung nag-edad kag 20, nag-edad kag 30, 40, moingon ko nga dili na bag-o nimo kung doon na may mga kalisdanan. Og katong mga kalisdanan nga imong naagian, himo atong ang-ang aron magpadayon ka sa pagsalig sa Dios. Ug mo toy imong hinumduman nga kaniadto wa ka pasagdi sa Ginoo, nga wa pa ka magtinarong. Samot nga di ka pasagdan sa dihang nagtinarong na kas Ginoo. Mao nay giingon ni David, wala siya kakita og mga taong matarong nga gipasagdan sa Dios. Ingon si David, tigulang nako. Gikan sa akong pagkabata hangtod nga karon tigulang na ako. Wala ko makakitag mga taong gipasagda, mga taong matarong nga gipasagdan sa Dios. Ni sa mga anak sa mga taong matarong nga nagpakilimos. Si Jesus mianhi aron ligunon ka. Si Jesus mianhi aron ta ligunon mga kaigsunan. Ingon siya, dili ko kamubiyaan nga daw samas mga ilong tuapos. Kuyogan ubanan unungan ko kamo. Mo nang naay nahimugso nga awit magkalangit sa atong programa, gugmang maunungon. Kung doon na may gugma ang tao hinumdumi, dili na makalabaw sa gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios mga kaigsuonan, giatiman ka katong tuwa pa kas kalibutan unsang pakha karon nga duna na kay kalibutan. Katong wa pa kay kalibutan, giatiman ka sa Dios. Samot na karon nga na kay kahibalo mahitungod sa Ginoo. Apan nganong mubati magyapon tag kalisod sama ng pagbati, that is emotion. Kabahin kana mga kaigsuonan sa ato ang paglakaw espiritual. Ang tinuod nga kinabuhi nga Kristohanon, mubati man gyud pug pag-antos. Naagyo ng mga pag-antos. Pero ayaw kalimti, mas labaw gyud ang kalipay. Ang pangutana mga kaigsuonan mao ni sa panahon nga adunay kalisod, unsaon man nato aron pag-atuba, aron maka-atubang ta. Mo ni usas ato karong hisgutan. Mo ni usa nga ato karong katunan sa atong panag-uban mga kaigsuonan. Makakat-on ta sa pagpadayon sa pagsunod ni Jesus Christ. Nga padayon nga lig-on bisan kung dunay mga kalisod. Magpabilin nga malipayon nga matinud-anon bisan kun dunay mga kalisdanan. Nindot kayo mga kaigsuonan, kanang naa kay kalisod bitaw pero malipayon ka. Kaysa wa kay kalisod pero nganong nag-uol ka. Dako kay na siyang problema. Daghang kayo mga tao mga kaigsuonan nga wala magkalisod pero dili malipayon. Pero naay mga tao nga nagkalisod pero malipayon. Unsaon man pagpuyo Pastor Gideon anang kalisod unya malipayon. Naabay nagkalisod pero malipayon, doon na. Daghan. Pero ang problema kanang nagkalisod ka, wa pag kay kalipay. Pero hinumdumi mga kaigsuonan, dili malipay ang Dios nga makitaan kaniyang nagkalisod-lisod. Kay dili na mao iyahang tahas. Dili na mao iyang misyon nganong mianhi si Jesus Christ. Mianhi si Jesus Christ aron dili ka magkalisod. Kinahanglan makalingkawas ka sa kalisod. Ang pamaagi mo'y ato arong hisgutan. Una nga gikinahanglan natong tukutukan mga pamaagi aron makalingkawas ta sa kalisod. Una mga igsuon, pagampo. Ang gingon din ha, kung may diha kaninyo may nagkalisod-lisod, paampo asya. Di ka kabalong mo ampo, pero kabalo kang mo paampo. Muna'y problema mga kaigsunan nga magsalig ka sa pag-ampos uban og dili ka kasalig sa imuhang pagtuos Ginoo nga sa imong pag-ampo mura bitaw og pastor mura magkugwa dongga magpaampo na lang ko bi. Mga igsoon ang pamaagis Ginoo
kung ikaw ang nagkalisod-lisod, ikaw mo'y muampo. Pero wala magpasabot nga dili na lang ka magpa-pre-request. Pero hinumdumi, ikaw ug ako doon na tayo Ginoo. Kung imong lantawon mga kaigsunan, ang Dios kana bitawng like example. Usa man gud ni sa wala kayo maalim katiba sa mga Kristohanon. Sa Kristohanon mga kaigsunan, sikat pa sa ako ang pagkabata. Nabatasan na gyud sa mga tao nga mas taas ang ilahang pagpa-pre-request kaysa ilang mismo nga sila mo'y muampo. Pero ang gihulat sa Dios, ikaw mo'y muampo. Ikaw mo'y muampo. Inay mo tapad, ikaw mo'y muampo. Batasano nato na mga kaigsunan kanang kita mismo ang muampo. Kay naman tay Kristo, naman tay Ginoo. Wala magpasabot mga kaigsunan nga ang imong isig ka Kristohanon o ang mga alagad ray dunggon, ikaw dili. Hinumdumi ang pag-atiman sa Dios nato patas. Ang Dios nga tong gilagaran dili siya sama sa tao nga dunay pinalabi. Ang Dios walay pinalabi. Kung gidungog sa Ginoo akong mga pag-ampo, kung muampo ko dunggon sa Ginoo, natural ang pag-ampo sad nimo dunggon sad na sa Ginoo. Lamang kung doon na kay gibuhat nga dili maayo, usa na sa mga hinungdan nga nung dili dunggon sa Ginoo ang mga pag-ampo. Kay mao naman ay gisulat diha sa Biblia sa sulat ni Propeta Isaias nga ang Ginoo dili bungol, dili mubog kamot, nga dili makadungog, dili makatabang, pero mopalayo ang Ginoo tungod na sa inyong mga kasalanan. So diha nagkinahanglan kag mga pag-ampo. Ang pag-ampo mga kigsunan mo'y dalan aron makalingkawas ka sa kalisod. Ang pag-ampo mao'y agianan solusyon aron ang kalisod mahanaw. Dili tanan mga kaigsunan nga mga problema masulbad sa kwarta. Dili tanan problema kalisod kusog ug abilidad mao'y solusyon. Kundili ang bugtong pamaagi mao lamang ang pag-ampo. Ang pag-ampo mga kaigsunan nagdala nato nig direksyon sa presensya sa Ginoo. Magdala ni nato diretso gyud sa presensya sa Ginoo. Ang tao nga mag-ampo mga kaigsunan ingon si Jesus, layo sa pagsulay. Layo sa mga problema. Pero wala magpasabot kung doon ay mga problema, isa lang pa mo ampo. Para gani walay problema, kanunaya ang pag-ampo. So ang pamaagi mga kaigsunan nga bilin sa Dios, kung dunay mga nagkalisod-lisod sa pagkaon, nagkalisod-lisod sa kahimtang, sa panarbaho, sa panalapi, sa relasyon, sa pagbati, o uban pa. Hinumdumi ang pamaagi nga gipakita sa Ginoo nga gikinahanglan natong mabatasan pag-ampo. Inay mo tapad pag-ampo. Batasan na ang pagkamainampoon. Ang pag-ampo mga kaigsunan tinuod na nga makahatag nimog kalinaw. Labaw pa sa kalibutan. Ang Dios mga kaigsunan makahatag nimog kusog, makahatag nimog kaalam, makahatag nimo og mayong panabot. Hinumdumi dili og dili kabiyaan taliwala sa mga pagantos. Ang Dios mga kaigsunan mo kuyog aron kaagakon. Ang Dios mismo mag-uban kanato aron taniya tudluan sa dalan nga layo sa kalisdanan. Ang pagpakigsulti sa Dios mo ay pinaka-importante natong mga tao.
Usa sa akong pangutanan kaninyo, nabatasan ba ninyo ang pag-ampo? Ang pag-ampo, mga kaigsunan, dili pasikatay. Dili kana bitang patasanay. Ang pag-ampo dapat kinasing-kasing. Kinahanglan nakasuod ka sa kana bitang gi-require sa Biblia nga likayan gyud ang pagbuhat og sala. Likayan gyud ang pagbuhat og kana bitang dili makapahimaya sa Dios, og paglitok og mga pulo nga makapasubo sa Ginoo. Atong hinumduman, mga kaigsunan, ang pag-ampo makapahunong sa bisan unsang klase nga problema, bisan unsang klase nga kahadlok. Sa diha nga ang mga apostoles nibati sila kahadlok, nihangyo og diampo sila ni Jesus, ug wala sila pakyasa sa Ginoo. Inumduman nato, mga kaigsuonan, usa sa mga problema karon, kung dunay magkalisod-lisod, dili mo dagan sa Dios, adto mo dagan social media, magpadungog-dungog. Dili na siya maoy pamaagi aron katabangan sa Dios. Ayaw dagan sa social media, ayaw pakigbatok sa Dios o paggama og imong kaugalingong pamaagi aron makalingkawas kas kalisdanan. Ang tinuod, mga igsuon, nga pamaagi aron makalingkawas sa kalisod, dagan paduol sa Ginoo. Ayaw pagdagan ngadto social media, kay dili na mo'y pamaagi sa Ginoo. Dagan ka paduol sa Ginoo. Mangita kag dapit nga makasulti ka sa Dios. Bisan asa nga dapit na ang Dios. Pangitag mga lugar nga dili ka makadisturbo ug dili sad ka madisturbo. Mao na giingon ni Hesus, pag-ampo mo sulod sa inyong lawak. Sirhi ug pag-ampo kamo sa amahan nga dili makita, kay siya nga magaganti sa gibuhat mo sa tago. Ang gasulti ni ini dili tao, si Jesus mismo. Ug kini gibilin diha sa Biblia. Aron ato ang maikinabuhi, aron ang unsa may mga kalisdanan ato ng malikayan. Ayaw ninyo nakalimti. Kining maong mensahe, mga kaigsuonan, dili lang para nako, kundi para ninyong tanan. Ikaw ug ako gimahal sa Ginoo. Giatiman ta niya. Kung dunay mga nagkalisod-lisod diha, pampua. Ayaw pagsalig sa kadaghanan nimong gipaampo, kay ang gi-require og ang gihulat, ikaw mismo ang moampo sa Ginoo, kay duna kay Ginoo. Gamita ang imong pagtuog pagsalik. Wala magpasabot nga dili na lang ka magpaampo, pero ang gihulat sa Ginoo, ikaw mismo ang moampo. Inani ni siya. Ang usang ginikanan, dunay daghang mga anak. Ang pagtratar sa ginikanan, patas ang ihang pag-atiman o pagtratar sa iyang mga anak. Kung dunay anak niya nga, mohangyo niya nga ipaagi paglaing anak, mangutana gyud tong ginikanan, nganong dili man siya mo diretso nako, nga ako man siyang anak. Nganong dili man siya mo diretso nako sa paghangyo, unsa may problema? Mahadlok ka, nganong mahadlok man siya nako? Pareho man nako silang anak. Mao na nga giklaro dinhi, mga kaigsuonan, dapat gamiton nimo ang imuhang authority sa pagampo. Nakay katungod sa paghangyo sa Ginoo. Lamang kung duna kay problema sa imong pagkinabuhi, sa imong batasan, sa imong pinulungan,
Mga kaigsunan ko sa Ginoo, mao nay usas imuhang tarungon, munas usa imuhang ayuhon. Ayaw dagan sa social media. Ay sig padungog-dungog social media. Kung doon na kay kalisod, dili na mo makatabang nimo. Ang magkatabang nimo ang Dios. Kung doon ay nagkalisod, bisag unsang klase nga kalisod, ampo. Doon ay nangutanan ako mga kaigsunan, Pastor, nakakita ko sa imo ang mga post, grabe ang mga pagsulay, nihilak ko. Pero nganong nakalingkawas man ka? Nganong inana man ang murag, grabe lagi mo giblas. Ako sang giingnan, ang pagpaduol sa Ginoo mo'y tubag. Ang pagpaubos o ang pagpailob ay gikinahanglan. Mahinungdan nga diri sa tong programa, wala na ako ihikaw. Ang akong nakatunan, kay diha ko gipanalaginan o giubanan sa Ginoo. Kay mao na gibilin sa Ginoo nga pamaagi, bulahan kayong mapaubsanon. Bulahan ang tao nga mapailobot. Mao hinungdan ako sa ngalan sa Ginoo, gidasig ko kamong tanan. Nga sa panahon nga mubati kag kalisod, bisan unsang klase nga kalisod, unaha ang Dios. Ipaduol ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Susiha kung unsa may mga bikil, unsa may mga problema, para ang imong mga pag-ampo dili makawang, dili mapakyas. Ikaduha nga ato karong hisgutan mga kaigsunan kining pulong kalipay. Tinuod realidad sa kinabuhi sa tao na kalipay. Pero ang problema mga kaigsunan, daghan kaayong mga panahon nga imong makit-an ang tao nga malipayon ka isang tanawon pero kasing-kasing magulanon. Mao nay kanta bitaw sa Kristohanong pagpakabana. Daghang naigingon diha nga mga tao na ulipon sa sala nga nagdaot sa kaugmaon, sa ilang panagway tanawon daw nagmalipayon apan sulod sa dughanag masulubon. Daghang mga tao mga kaigsunan napoy tinuod yun nga malipayon, haskang makangisi mga kaigsunan murag dili na matakom. Grabe yung kalipay. Kabantay mo nga siguro dili lang kay ako'y nagkasinati ani kaniadto. Nga lipay bitaw ka perting lipayag yun. Pero ni Puli ang kaguol. Nganong dili man mulungtad? Napoy mga panahon nga muingon ang mga ginikanan kaniadto nga, oy ayaw palabig katawa kay basig unya muhila ka. Muingon po uban na babaan tingali. Pero nganong dili man mulungtad, nindot biya gyud mulungtad. Tinuod mga kigsunan wala ihikaw sa Ginoo. Ang pamaagi nga mulungtad ka ng kalipay. Kana bitawng bisag na ay kalisod malipayon gyapon ka. Kay nindot manggod kaayo nga naa kay kalipay nga makadaig manggugas Ginoo. Kaysa musimba ka nga way kalipay, di ka kadaig sa Ginoo. Ang mahitabo sigig pangayo, sig bagulbol, sig reklamo. Ang resulta di ka panalanginan sa Ginoo. Kanus aman matuman o mahitabo sa atong kinabuhi, ingon kitang nag-alagad sa Ginoo kanang giingon ni David sa Salmo 100. Sulod kamo sa iyang templo ug dayga og pasalamati siya. Sulod kamo nga malipayon. Wala mo ingon diha sulod kamong magulanon. Sulod kamong nasakitan. Tinuod mga kaigsunan pagkaninduta ang pagdaig nga malipayon. Kana bitawng mukanta ka malipayon ang Kristo. Ano nya malipayon yung kalisod man pud kaayo nga ang tingog ray malipayon, ang word ray malipayon mga kigsunan, ang pulong lang sa kanta malipayon, pero ang kasing-kasing naghuot. Ang resulta balatian. Hinumdumi si Haring Solomon nag-ingon diha sa Salmo sa Panultihon kapitulo 17:22. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay. Kanta ka nga malipayon. Unya
Naikanta niya, singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pagdaig. Nya, inig uli, pagkadaghan ng problema, gatampaw, galutod. Mawagtang ang kalipay. Mga kaigsunan, doon ay solusyon, pamaagi. Aron ang kalipay mulungtad. Dili maayo mga kaigsunan nga ang kalipay mubo lang kayo. Dapat ang kalipay mutubo, mulungtad. Ang pamaagi aron mulungtad ang imong kalipay. Dili ang pagkatawa. Kay daghan kayo mga tao nga malipayon, grabing makakatawa. Ang uban tungod sa kalipay magpakuan sila kanang magsilibrar, saulog sila, mag-ihaw, magudyaka, kinataw-anay. Moingon nga nganong na may hikay, malipayon ko kayo brat, malipayon kay ko pre. Moingon nga mauba, perting kinataw-anay, katong naas kalibutan, inom yun. Wala ka sa lupig adlaw, ang kalipay nawagtang. Nimpuli ang kasamo. Naapoy mga kalipay, mga kaigsunan nga perting pagkakatawa. Ano nang katawa ka? Malipayon. Bugal-bugal nga pagpagkatawa. Naapoy, dili bugal-bugal, pero sige rin ko katawa kay malipayon lagi. Kabantay mo nga, perting kinataw-anay, perting kinataw-anay yun. Pero nga nung kalitra magkaguol. Moingon dayon nga, malipayon man ka ito sila ganina, nga nung samok man po. Nga man, nga mubo ra kay ang kalipay. Tungod kay, wala nila masabti ang pamaagis Ginoo. Gusto sa Ginoo nga mulungtad ang imong kalipay. Ang pulong mulungtad kana bitaw magpadayon hangtod sa pag-abot sa atong Ginoo. Aron motubo og mulungtad ang atong kalipay, ang pamaagi pagdaig. Inay mo tapad pagdaig. Ingon diha, paawitag mga pagdaig, katong nagmalipayon paawitag mga pagdaig. Pag-awit og mga pagdaig, makahimo na sa kalipay nga mulungtad. Tinuod nang akong gisulti mga kaigsunan nga daghan kayo nga malipayon pero dili magpabilin, murag kutobra sa alas 3. Ang uban dili kasalupag adlaw, gubot na pod. Matingala na po ng mga tao moingon nga malipayon ka ito ganina pero nag-away na po lagi. Ngano man kay naay kalipay gibisyo, naay kalipay gahudyaka, naay kalipay mga kaigsuonan sige ngisi. Wala magdaig sa Dios. Wala magpasalamat sa Dios. Wala mag-awit og mga pag-awit nga malipayon. Kung naa gani kay kalipay mga kaigsuonan, aron mulungtad ng imong kalipay, pag-awit og mga pagdaig. Aron dili mawala ang imong kalipay. Ang pagdaig mga kaigsuonan kinahanglan nakapokus sa Dios. Kinahanglan mga kaigsunan na sintro ang Dios. Dili kay na sintro ang atong kaugalingon. Kanang kalipay mga kaigsunan nga dili pinaagi sa gitawag, dili lang sa emosyon ba, kundi espirituhanon nga kahintang. Mga pamaagi nga angay natong buhaton mao ni. Ang kalipay kana bitang kinahanglan ihabit nato ning pagdaig taliwala sa kalipay. Kung naa kay kalipay mga kaigsunan, like example, nakadawat ka karon og regalo. Uy, labi na ron sa Disyembre mga kaigsunan. Damor ka nga makadawat og regalo, dayga ang Dios. Nya damor kang mudaig sa Dios hinumdumi, katong naghatag nimo og regalo, damor ibles sa Ginoo. Ngano man, sa dihang magdaig ka sa Dios, ang Dios mususi na sa tong naunang kasing-kasing. Timan diha sa sulat ni Jeremias 17:10.
ang Ginoo nag-usisa, nagsusi sa atong nahuna o sa atong kasing-kasing. Unsay sunod diha? Gantihan niya ang tao sumala sa iyang binuhatan, sumala sa iyang pagkinabuhi. But ipasabot, ang Dios mga kaigsunan mo gandi siya, musukli siya, mubalo siya. Sa diha nga duna kay gibuhat. Karon inigsusi sa Ginoo nganong nakabuhat kag mga pagdaig tungod kay dunay nihatag nimo. Ang Dios mga kaigsunan malipay kay na siya nga makabalo, makakita, dili makabalo ka nang makakita og tawo nga nakahatag. Unya katong iyang nahatagan nagdaig sa Dios. Susiho na sa Dios mga kaigsunan mo ni imo ning hunaon, imo ni siyang tipigan. Nganong ang prinsipyo sa Dios, nganong ang isugilon sa Dios diha sa Biblia, mas bulahan ang naghatag kaysa nagdawat? Nganong damor hatagan ang naghatag kaysa panahon nga katong gihatagan mo daig sa Dios. Susihon na sa Ginoo unsa hinungdan nganong nakadaig na. Pero kung muhatag ka atong mga nagbisyo kay gipanalanginan kas Ginoo, unya himan-himan mga kaigsuonan kus Ginoo gi bisyo lang, muhatag ka mayong ka nga gipanalanginan ko pag-ayo, ino mo diha, hugja ka mo diha, i-bless ka kas Ginoo na. Mo nang moingon ko diri sa tong programa, kamong tanan, ingnon ko kamo. Kung muhatag ka, ila-ilaha ng imong hatagan. Ayaw patakag hatag. Ila-ilaha ka ng imong hatagan. Kinahanglan ka ng imong hatagan, kantigong mudaig sa Dios. Kantigong magpasalamat sa Dios. Kaysa dihang magpasalamat na sila sa Dios, mga igsuon kus Ginoo, damor ka ng gantihan. Og ang kalipay dili mawagtang. Dili lang kay ikaw nga nagdaig ang magmalipayon. Katupong hinungdan o tao nga mao'y hinungdan nganong ikaw nakadaig sa Dios. So importante nabatasan nato kining pagdaig maski gamay ra. Gamay ra nga hinungdan pero gamay ra nga kalipay nakadaig na ka. Hinumdumi mga kaigsunan kanang gamay pwede nang himuong dako sa Ginoo. Usay giingon sa atong Ginoong Hesukristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sa dagko. Nalipay ka nga gamay ra. Nagdaig na ka sa Dios. Katong tao nga maoy hinungdan nga nung nakadaig ka, damor siyang i-bless or damor po kang i-bless. Pareho mo nga gi-bless og ang inyong kalipay mo lungtad. Nga naman damor man kang i-bless. Mao na nga sa ato karon nga panag-uban, labi na gyud sa umalabot karon nga bulan sa Disyembre na ang pag-inambitay, paghinatagay og mga regalo, pagpakita nga nakakaton ta sa gipaambit sa Ginoo, dako nga gugma sa matag usa. Importante mga kaigsunan, dili nimo ni kalimtan pag naa kay kalipay bisag gamay ra hinungdan, dayga ang Dios. Maawit dayon kag mga awit, mga igsuon ug mga pagdaig ug mas maayo musud kag mga dapit nga kanang ikaw ra ug ang Dios. Magpasalamat ka ba? Lord, thank you. Unya dayga ang Dios. Walay sama nimo. Dihas mga pagdaig puno sa mga pagpasalamat. Ingna ang Dios mga kaigsunan samtang naa ka sa tago nga ang Dios ug ikaw ra ang nasayon. Ingna nga salamat sa imong walay huno nga pag-atiman.
Dalaygon ka. Walay samag, walay makalabaw nimo. Pagkaninduta na nga mga pulog ug mao nay gihulat sa Ginoo nga mo'y mugawas atong baba kay unsay mugawas atong baba gikan na sa atong kasing-kasing. Mao nay gihulat sa Ginoo nga mga pulong. Ingna ang Ginoo, salamat sa imuhang pag-atiman. Walay sama ka ng atiman kanako. Dili kay sigig monitor anang mga tao diha sa social media nga wa kakaila, labi na gyud anang mga propeta. Mga igsuon, ikaw ug ako, kitang tanan, uban pang mga tao nga nagtuog sa Ginoo. Ang Dios patas ang iyang pag-atiman. Walay pabor-pabor. Siguro moingon ang uban, pastor, nganong gibless man lagi sila? Gibless na sila kay nagtinarong na sila og 100% nga nagkinabuhi sa pamaagi sa Ginoo. Sultihan ti ka, ikaw mismo kaya kang i-bless sa Ginoo. Kana kung atong buhat nag-ablig panalangin. Kana kung ang ato ang pinulungan nag-ablig panalangin. Ayaw og pag-ablig tunglo. Sirad ang tunglo, ablihi ang panalangin. Bantay ang imong binuhatan, ang imong pinulungan. Diyas Pinoy-anan, diyas imong trabaho, diyas imong sakyanan, diyas imong biyahe, bisag asa ka, pwede ka makahimo og mga pagdaig, pag-awit. Diyas imong pagtrabaho, pwede kang mag-awit. Kinahanglan, imo nang kanang imong batasanon ang pag-awit. Ina imong tapadiha pag-awit. Batasana ang pag-awit. Dili kay Kristohanon ka niya, wa gyud kay ubisag usa ka buk-awit. Kristohanon ka pero wa gyud kay nahuman bisag ka usa na lang ka buk-awit. Kung Kristohanon ka nga wala kay usay awit, kanang Kristohanon ka wala kay bisag usa ka awit, ayaw na lang pud paandayonin nga moingon ka nga okay ra ni pastor. Pagtuon sad pagkanta go diha kanang manglaba ka. Sa una manglaba ka minaw drama. Manglaba minaw balita. Karon pag-awit. Manglaba ka pwede ka mag-awit. Walay rason sige kuso-kuso. Walay rason nga dili ka nako simbahon niya. Magtapat kag lyrics god. Tapat kag lyrics. Hangtod ma-memorize nimo. Hangtod inig mo ato na kasimbahan, inig simba nimo na kay kanta. Dili kay maglisod kag buka nimo ba kay naglisod pug kag unsa isunod. Mga igsuon, batasan na ang pag-awit. Batasanon na to ang pag-awit. Diya sa atong balay makaawit ta. Sa trabaho makaawit ta. Sakyanan, biyahe, motor. Ako mga kaigsunan ko sa Ginoo, magmotor ko, mag-awit ko. Naiusahay, magmotor ko nga seryoso, sige po motor. Pagdagan ang motor na aging mga panon, mag-awit ko. Aka na maghatod ko sa akong mga anak. Mag-awit mi. Ako na silang ilid. Nya ako na silang ijam mga igsuon. Ang anak kong mga anak. Samtang masakay silang motor, ako mag-drive. Kaya magkanta mi. Mao na nga mag-awit yun nga malipayon mga kaigsunan. Atong hinumduman ang pag-ampo o pagdaig mao ang susi aron pagpadayon ang pagkamalipayon hangtod sa pagbalik ni Kristo. Hinumdumi mga kaigsunan, ibutang ni simong nauna, ibutang ni simong kasing-kasing. Ang kalisod dili na mo'y katapusan. Ang problema mga kaigsunan dili na mo'y katapusan. Usara ka na kapanahon. Mga igsuon ko sa Ginoo. Kung magpadayon ka sa pag-ampo, malig-on ang imong pagtuo. Ang pagtuo nga lig-on mga kaigsuonan,
makahimo nimo kaandam hangtod nga mobalik si Jesus Christ. Dili ka madala sa mga tentasyon. Dili ka madala sa bisan unsang mga pagsulay, di ka maluya. Hinumdumi ang kalipay magpabili na nga mo'y timaan nga naa nimo ang balang espiritu. Ang kalipay mo'y ilhanan nga naghari ang balang espiritu sa imong kinabuhi. Ang tinuod nga kalipay dili gikan sa kwarta. Dili gikan sa trabaho, relasyon, kundi gikan sa presensya sa Ginoo. Kanang magkadawat kog kwarta mga kaigsunan, kabalo ba mo unsay akong isulti? Lord, unsa may imong ipabuhat nako? Lord, tudloy ko unsaon ako ni pagamit sa paagi nga mahimaya ka. Kabalo ba mo? Bisag dili ko moingon nga i-bless ang naghatag niini. I-bless og i-bless na sa Ginoo. Kaya nga naman, ang giingon sa Ginoo kung kapiyalan ka gamay, piyalan ka sa daghan. Diha palang daan, malipay ang Dios nga sa panahon nga mudawa na kay madawat, siya mo'y imong daygon. Siya mo'y imong pasalamatan. Kung panalanginan sa Dios ang naghatag, bisan kon wala ideklarar ang blessing, damor noon, damor pagyud nga i-bless kung ideklarar ang panalangin. Kaya nga naman, pamaagi sa Dios, bisag unsay imong pangayoon niya, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus, ihatag na samahan. Munang bintaha gyud kon ang tao imong hatagan kanang naay Dios. Kaysa tao nga imong hatagan nga walay Dios, magbagulbol pa na, moingon pa na, maura ni. Kung naay ihatag mga kaigsunan o niya ang imong hatagan mga tao nga wala sa Ginoo, wala na ibili para nila. Pero kanang mga tao nga naa sa Ginoo, mao nay imuhang paambitan sa panalangin gikan sa Ginoo. Timan damor na nga magdaig, damor nang magpasalamat sa Dios. Muna niingon si Apostol Pablo, pag tinabangay ka mo, labi na sa inyong isig ka magtotoo. Ato hinumduman mga kigsunan, ang pagampo o pagdaig mauyawi aron makalingkawas ka sa kalisod. Mauyawi aron makapadayon ang kalipay, mulungtad ang imong kalipay. Ang Kristohanon nga dili mainampuon, dili labi na gyud kung wa kay kanta, pagpraktis pumug kanta. Ako mga pagdasig ninyo, praktis mo kanta, dili kay hulaton pa ninyo ang pila ka tuig isa mo makapakaton. Pagpraktis mo kanta, dili lang kay igo lang mo sa pagbasag Biblia, pagkanta sad mo. Kanang pagpaminaw balita, parang nakichismis lang ka, may paimo nang ilisan og awit makalangit. May paimo na siyang ipraktis og mga kanta. Hinumdumi ang Kristohanon nga walay pagampo, walay pagdaig, daling kapuyon. Dali kay nang kapuyon sa pag-alagad. Kay dili man ligo ng pagtuo. Ang Kristohanon nga walay pagdaig, dali mawad-an og gana kanang kadasig. Maguol dayon, walay kondisyon. Apan ang Kristohanon nga adunay pagampo, adunay pagdaig, makapadayon nga malipayon, mulungtad og walay kalisdanan. Mao na nga kung nag-antos ka diha, pagampo, kung naa kay kalisod-lisod diha, hala pagampo. Dili social media ang solusyon.
Ngayon mo nang ipos. Pag-ampo. Kung malipayon ka, pag-awit. Awiti ang Dios. Mao kini ang duha ka pamaagi nga sikreto nga karon atong nakatunan. Aron makabarog ta kung dunay mga kalisod, makapadayon ta diha sa pagkinabuhing malipayon. Ang pag-ampo makahatag ka natong kusog. Ang pagdaig mo makahatag natong kalipay. Kining duha ka pulo nga ato karong nadunggan, makahatag nig kalig-on sa atong pagkakristohanon. Samtang naghulat ta sa pagbalik ni Jesus, karon og hangtod sa iyang pag-abot. Mga kaigsuonan, hinumdumi kining duha ka mensahe nga kung nakay kalisod, pag-ampo. Kung naa kay kalipay diha, ayaw sig katawa, ayaw pag bugal-bugal. Kay maili sa nagkaguol. Kung naa kay kalipay, pag-awit og mga pagdaig sa Ginoo. Og i-bless ka. Muna nga akong mga pagdasig. Bansaya ang imong kinabuhi diha sa pagdaig sa Ginoo. Nya, pag-awit mo. Pag-practice mo kanta diha, pag-practice. Bisag kung sa imong trabaho diha, kahimo ka sa pag-awit. Naamang kas abroad, naamang kas inyong Pinoy-anan, bisag asa mo diha, practice mo kanta. Nindot kay bitaw nang makakaton mo kanta. Maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tibok nimong pamilya, og sa tanang naminaw karon sa pulong mo kinabuhi ko gikan ni Jocelyn. Maayong gabi. Ni Marlene Gable, praising and prayer in the key of joyful living. Maayong gabi ni Pastor Carmen, wow, pagkamaayos sa pulong sa Ginoo. Si Marlene matupayas, Pastor, ganahan ko mo awit, heavenly song. Bahalag dili nindot ako tingog, basta malipay man ko. O di man panindotay nang muday kas Ginoo. Dili na panindotay. Importante mo nasabtan. Maayong gabi ni Pastor April May Akab. Maayong gabi. Musta mo diha, Pastor? Kanang mga problema diha, kana bitawng mga pagsulay diha sa pagpangalagad, lamas na siya. Nya blessing na siya kay makakat-on ka nga mubarog nga naikaisog sa pag-alagad. Mayong gabi ni Eliros Ostos Padilla, good evening, God bless. Alang sa mga nag-request mga kaigsunan, mga kong pasensya sa pagkakaroon dili lang ko magdugay, kay basi ugma maka-live ko ugma sa buntag, dili lang ko kay magdugay, at least ugma maka-live ko. Ya, dili naman kay ko, wala naman pud bisita ni uli naman ka kanina. Ang bisita man gud nako, dili ko kay ka-entertain diri sa to nga programa o labi na gyud social media kung na ako'y bisita. Ni uli naman kanina, maka-live nako karon og ugma. Karong pizza 16 na ano po ko'y bisita niya na ako'y biyahe ana. Dili na po ko ka-live anang mga panahon na. Nya ayaw mo kalimot sa mga pulong sa Ginoo. Ayaw mo kalimot. Bansaya inyong kinabuhi kay buhi pa ta. Kay dili na ta kahimo sa pagbansay kung patay na. Munang ayaw usiki ang panahon higayon. Nakita kitagaag panahon sa Ginoo. Ayaw kalimot. Kung dunay nagkalisod-lisod, pampuа. Ampo ka diya. Kung malipay ka, ayaw sig katawa. Wa kay maani ana. Ay sig ngisi. Pagdaig sa Ginoo aron mulungtad ang kalipay. Kinahanglan kong manamilit mga kaigsunan sa ato nga programa. Ug doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud ipaabot sa ako ang account Gideon Candelario o niya koan kanang
pwede ra gyud nga makapangutana mo sa akong account Gideon Candelaro kaha. Text sa akong number 0932-638-4134. 0932-638-4134. May ko pasensya sa mga nagchat, no? Wala na ko mapansin pag yun tungod kay naigay mga panahon nga kana bitang dili na ko maatubang ang akong cellphone. Magampo ta sa dili pa ko manamilit. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong nga imong gisugilon kanamo. Salamat Ginoo sa duha ka mga pulong nga among nakaroon nakatunan ug dili namon ikalimtan tabangi kami sa pagtipig dinhi. Ang kalisod dunay katapusan. Ang kalipay dili mahanaw. Kun ang pag-ampo ug pagdaig among mabatasan. Busa tabangi kami sa pagkinabuhi nini. Amahan Dios sa makagagahom among gipangayo kanimo. Nga niining tagna imong i-bless ang akong mga kaigsuonan. Nga sa mga pulong nga ilang nakatunan, ila kining i-apply. Bansayon nilang ilang kaugalingon sa pag-awit ug mga pagdaig kanimo. Ug pag-ampo nga matinud-anon sumala si mga pulong. I declare blessing kanilang tanan. Ngay mo silang ubanan ug bantayan. Ako silang isalig kanimo amahan. Sa mong pagpangatulog uban ni kami sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsuonan kini inyong igsuon Pastor Gideon. Maingon na usab sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good evening sa tanan. Dalay ko ng Dios, magpanalangin kaniyo. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdaig, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,